One TV Patrol. Uzamis mi host sa Chess National Eliminations. Anong detalye ni Johnny Tommy? Gidagsa sa mga kabataan ug hamtong nga mahiligon sa dulang chess gikan sa lokal og mga bahin sa Mindanao ang pag-host sa Uzamis City sa Chess National Elimination Round. Bisan wala ang mga local official, gumikan sa opisyal nga mga lakaw apan malampuson kining nabuksan ang duha ka adlaw nga mga aktibidad niadtong Oktubre 4 ug 5. Ang nasangpit nga elimination round, qualifying game kini alang sa pag-host sa Misamis Occidental sa ASEAN Plus o International Chess Tournament nga pag-apilan sa mga player og chess gikan sa mga nasod sa Southeast Asia og bukas usab sa uban pang mga nasod sa Asia. Ang maong chess tournament usa kini sa mga highlight activity sa 96th Provincial Charter Anniversary sa Nobyembre nining tuiga. Mao kini ang ipahibalon ni Governor Henry Suaminal sa Chess Championship sa 77 City Charter Anniversary sa Uzamis niadtong Hulyo 16, 2025. Nga kun kinsa ang mokampiyon niini nga torneo, ilhon nga International Grandmaster. Atol sa opening, gipasalamatan ni third times International Grandmaster Jason Gonzalez ang way paglubad nga suporta sa Misamis Occidental Provincial Government. Matud pa niya nga ngingon niini kainit nga suporta ni Governor Henry Suaminal, labing una kining mahitabo sa International Chess Competition o bisan sa national. Gumikan kay sagad nini pangunayan ra sa Chess Federation sa Pilipinas. Iyang gyampo nga nauntay bisan usa nga misamisnon o Mindanawan nga mapasidunggan isip Grandmaster. Gumikan kay wala pa masukad ganay nahimong Grandmaster sa chess gikan sa Mindanao sa International Chess Tournament history. Alang sa One TV Patrol, Johnny Tommy reporting. One TV Patrol.